Bible Study Channel. My name is Morena Zug and ako nagapasalamat og dako sa pag-uban kanako karong adlawa. Magbasa na pud kita sa Pulong sa Dios. So sa atong mga regulars dinhi, from the bottom of my heart, taghan kaayong salamat sa matag-adlaw, matagabi nato nga pagtapok. Sa atong mga bago na viewers, hello, kumusta naman? Ayaw kalimot sa pag-like o subscribe sa akong channel o click sa notification bell sa atong mga video updates. Labi na sa atong live matagabi around 9 PM Philippine time. Welcome kaayong na mo participate. Mamina, one chapter a day ang ato ang basahon. Daghan kayong salamat ug padayon na punta sa pagbasa. Hello! Maayong gabi, Auntie Binyang. Kumusta naman? Daghan kaayong salamat. Wa na. Hello, hello everyone. Kuha na ang inyong Biblia kay magbasa na kita. Naana ta sa second chapter, second king. Chapter 18. Live data matag adlaw no, matagabi sa Pilipinas nga time. Magbasa kita ngano man tungod kay ang Biblia mao kini ang pundasyon sa ato ang pagtuo. Dinhi gyud ta magbasa ta, daghan kayo mga walay katapusan nga mga pagtulunan nga maghatag nato og mga kamatuoran o kahayag. Kitara po, kitara yoy makadawat o kaayuhan, no? Sama sa physical na lawas, nanginahanglan o pagkaon, ang ato apong espiritu, nanginahanglan po o kamatuoran o kahayag. Haron dili kita mawala sa ato ang direksyon, sa ato ang kinabuhi, sa ato ang purpose. So, pinaagis pagsabot sa pulong sa Diyos, atong mapalig-on ang ato ang espiritu. Sama sa usa ka garden nga kinahanglan og kanang care og maintenance ang ato apong espiritu, ang atong lawas nga kinahanglan gyud ato yung amumahon, pinaagi sa pagbasa og pagkaon sa pulong sa Dios. Aduna kini gahom sa pagbag-o kanato nga mahisama kita kang Kristo. Sa panahon sa kalisdanan, labi na daghan na kaayog mga stress dinis kalibutan nga wala nato na control, kini nagpahimangno kanato nga naay Dios nga dalangpanan, nga naay maayong balita, nga naa kita'y eternal destination. Mao ang pulong sa Dios, mao kini ang Dios nung kaalam nga maghatag kanato panabot sa kinaiyahan sa Ginoo, sa atong kinabuhi, sa atong purpose, sa atong tumong. Mao kini magdumala kanato unsa day ang matarong, unsa day ang makahuluganon nga kinabuhi. So mao kana nga magsigi gyud tag encourage, ali magbasa ta sa pulong sa Dios. Ato gining taga adlawon, syaro namang gyud nga di ta motubo, dinhi gyud nato mapalawom ang atong puni sa Diyos. Maayong gabi, ADI, dinha, Jen. Ingon pa si Jen. Good morning, Auntie Morena. Good evening, Auntie Binyang and everyone. Ingon pa si Auntie Binyang. Good morning, Ren. Good evening, Satanan. Thank you sa galaik sa ato ang live. Thank you.
Joshua didn't pray. Yeah. He just not remind me. Yeah. It's okay. That's why I remind you. You wake up in the morning. Oh, Lord, thank you. Thank you for the wonderful day. Thank you for my family. Okay. All right. Double hair tie. So hair tie, not for the hair tie. We have to start. Yeah. I'm already doing my Bible study. Again, we have a deal, okay? Okay. All right. You have your Bible study. Yes. Okay. Thank you, Samantha. Hello, Jen. Ingon day si Auntie Binyang. Okay, magbasa na ta sa ato ang kuan. Hala, mga taon pa. Kajut lang ha. Kung computer, di ko kakita. Irog-irog. Hunsay, irog. Kamakita na. Salmo 110 na di ay takaroon. Tinduga na yun eh. Kalahi opposition. Tinduga na yun. Salmo 110. Okay, nakita na. Burag. Ako pong ipaduol. Pati po, klaro ka sa akong nawong. Adlock dahi maklarong nawong. Adlock. Okay. Sige. Oh, sorry. Okay. Salmo 110. Hindi ko na ko makita. Pero gudi ay. Ano yung sigur ko? Okay, gani, makita na ako. Okay. Ang Ginoo, miingon sa akong Ginoo, ang hari. Lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan sa imong mga tiil, ang imong mga kaaway. Gikan sa Sayon, padakuon sa Ginoo ang imong hari anong gahom. Mingon siya hari ang imong mga kaaway. Sa adlaw nga makig-away ka sa imong mga kaaway, makig-away usab nga may sugo ng imong mga katawhan. Sama sa yamog sa sayong kabuntagon ang imong mga batanong lalaki, muanha kanimo sa balaang kabungturan. Nanumpa ang Ginoo, kinidili niya baki, bakwion, mahimo kang pari hangtod sa kangturan sa laray ni Melchizedek. Anaas imong tuo ang Ginoo, ug buntugon niya mahari sa adlaw nga siya masuko. Hukma niya ang kanasuran o lukpo niya sa mga patay ang panggubatan. Buntugon niya ang mga hari diya sa sapa, daplin sa dalan, maligon siya o mubarog nga madaugon. O mauka na ang Salmo 110. Nindot kayong 110, no? Kay nagpahimang no na to. Nag-istoryahan ay ang amahan o ang anak. Og ang bala ang espiritu. So himuon niya mo bitaw no nga na sila nagistoryahan nay og nagistoryahan nay sila kabahin sa umaabot nga gubat sa paghukom sa mga daotan no ang amahan nakigistorya sa anak. So kang Yeshua the Messiah ang atong manluluwas na galingkod sa tuo sa amahan sa iyang right side no nga kanang maumanggod ni ang highest place no nga sa universe good sa ging hari ano nga ging na niya nga kanang ari lingkod dire lingkod dayon kanang atong ang imong mga kaaway atong ibutang si imong mga tiil no pagahukma na
butang na sa tiil. Dayon ang imuhang gahom. Protektahan mago dinhi ang Jerusalem no. Ang kanang ikaw na mag imong buntugon ang imuhang mga ang daotan. So kuan na siya kanang unsa ni sa akong gingon hukom. So magpray na kita. Mahanamo nga naa sa langit, kami nagapasalamat kay wala gayud ikaw nagkulang kanamo. Ikaw ang among magbalantay ug ikaw ang maayo. Ikaw ang daghan kaayo gihatag kanamo, ikaw napuno sa kaluoy ug grasya. Ikaw ang nagatabon kanamo sa imuhang mga pako. Kami magapasalamat kanimo kay imo kaming gitawag kanunay, gipahimangnuan sa imong grasya ug kaluoy. Daghan kayong salamat sa pagsabot ug sa pag-muma kanamo. Daghan kayong salamat sa kinabuhi nga imuhang gihatag kanamo. Pagdaygon ikaw, ikaw ang among Dios, ikaw ang among manluluwas. Ikaw ang among gikinahanglan, ang among dalangpanan, ang among manambalay. Ikaw ang among paglao, maayo ka. Daghan kayong salamat, Lord, bayawon ang imuhang ngalan. Ikaw ang Dios. Ikaw ang labing halang do na Dios. Dili man may deserving, pero tungod sa imong kaayo, sa imong gugma, sa imong grasya, kami naluwas, pinagi sa mayong balita. Pinaagi sa imuhang anak nga si Jesucristo nga mo'y nagpakamatay ka na mo. Salamat kay sa kinabuhi, salamat kay sa mong pamilya, salamat sa mga tao nga galibot ka na mo, salamat sa mga panalangin, salamat sa kaayo, labi na sa kaalam, salamat sa tanan. Daghan kaayong salamat, Lord, sa pagtanaw, sa pagbantay, sa kalibutan. Nabisan pa, daghan na kay kadautan, wala gayud ikaw nagkulang. Daghan kaayong salamat, Lord, na ikaw nagabantay kanunay og nagapadala sa imong mga anghel sa matag adlaw nga naglihok dinhi sa kalibutan. Sa pagkupot ni ini, daghan kaayong salamat, Lord, nga ipupag yung gihuwat ang imong katawhan na minaw gayud ka sa among mga pag-ampo. Daghan kaayong salamat, pagabayawon ikaw, pagabayawon ang imong ngalan. Ikaw na puno sa gugma, imo kaming gihigugma nga walay pagsukod. Daghan kaayong salamat, Lord, na imong gidupa ang imuhang mga kamot aron kami maluwas. Daghan kaayong salamat, Lord, daghan kaayong salamat, bayawon ang imuhang ngalan. Ikaw nagyoy mag-igo sa tanan, ang imong pagbuot may matuman. Ikaw nakakita sa mong kahakog, sa mong kagarbo, sa tanang mga na-offend, mga bitterness nga naa sa mong kasing-kasing. Nangamuyo kami kanimo nga imong kining labnoton, tangtangon, papason. Hawason sa badinha, Lord, tangtanga in taon kini. Gusto in taon kami, mahisama kami kanimo nga mapaubsanon, manggihatagon, matinumanon. Tudlo in taon kami nga musunod sa imuang mga pulong, sa imuang mga sumbanan. Nga muyo kami kanimo, nga punon mo kami sa kaalam o sa kusog. Tudlo in taon kami nga musunod sa imuang kahayag, sa imuang mga sumbanan. Mamuyo kami kanimo, Lord, tanan mong mga sala, nga imong nakita sa mong kasing-kasing una-una, ipakita kini kanamo. Tangtanga kini, kinahinahanglan gayud kami kanimo. Ikaw ang among Dios, ikaw ang muluwas, ug ikaw ang mupapas. Ikaw maghatag na mong kagawasan, ikaw maghatag ka na mong kalinaw. Kami magapasalamat kami kanimo, o Lord mo, surrender na gayud kami, Lord. Wag yung lain nga maghatag ka na mo sa kaayuhan nga tanan, kundili ikaw gayod, magpasalamat kami. Bayawon ang imuhang ngalan, daghan kayong salamat. Sa mga wala pa na mo na ampo, labi na sa mga tao sa mong palibot, nga na'y kasakit, nga nanginahanglan sa imong kaluoy, grasya. Amo intawong ihangad sa mong mga pagkulang, sa mong mga pigipang abandonar. Sa tanan among na-reject, labi na Lord, sa mga tao nga wala nakita nila ang imong kahayag, mangayo kami pasaylo. Nangamuyo kami kanimo, ikaw ang among Dios, tabangi in taon kami. Maluoy ka pasaylo kami sa tanan among mga sala. Andama kami sa imuhang pagbalik, Lord, maranata. Gihuwat ka na namo o ikaw ang among yung gi-expect o ka ng excited na mi Lord. Ang imong pagbuot may matuman, Lord. Daghan kaayong salamat, Lord, sa imong gahum, sa imong grasya, sa imong gugma. Daghan kaayong salamat sa wala pa namo na pasalamatan ng mga blessings, labi na sa mga surprises.
sa mga small things ug big things. Pasayloa gyud in taon kami nga nangabuta kami. Daghan kaayong salamat Lord, daghan kaayong salamat sa ngalan ni Yeshua, among Misaya. Amen. Mao day na siya. Ako day ngion ang ako ang TV har makabalo ko. Oh. Pasensya na. Una ko makabalo kog nag-live ba ko o naputol na. Kita kabalo. Okay, ay. Oh, sa baka ha. Ano baka ni? Ah, muna. Kita ng bagul-bagul. Okay. So, ari na ta sa ato ang maayong balita. Unsa man day ni before ta magbasa sa ato ang chapter karon. Of course, atong i-share ang maayong balita. Importante gud ni mauning gitawag og maayong balita. Ngano man una sa tanan ang kining maayong balita kabahin kini kang Hesukristo. Kabahin kini sa atong kalubasan. Kabahin kini nga mao kini ang kini ang kamatuoran ug angay gud ni natong dawaton kay para ra gud ni sa kayuhan nato, no? Mao ni ang central message sa Christianity nga nagpahayag nga kabalo ba ka nga nahigugma ang Dios kanimo sa katauhan. Nagtanyag siya kapasayloan sa mga sala o kinabuhing dayon sa tanan nga mituo kaniya. Maugid na no ang kuan nga nahigugma. Wa magi reason ka mao ka dili ta deserving pero nahigugma man ang Ginoo nato. We have to believe mutuog kita kay mao gyud rason. Gihulagway kita sa iyang ngalan. Unya na pag siya purpose nato. Himuon pag kita niya anak. Siya pag yud ang ato ang maamahan. Asa naman ka anak mangita no nga sa ina ka makauban ta niya sa iyang presensya forever. No na kay siya purpose sa ato anay eternal destination. Na iyahang gi plano nato. Apan, nagyu apan. Unsa man ni ang kuan nga dili ta makasulod, dili ta makaapil, dili ta mahimong anak ang atong sala. Kaning ato ang rebellion sa Ginoo. Tungod kay siya balaan, di gyud kasulod ang makasasala sa langit, no. So, ang iyang solusyon, siya ra pay naghimog solusyon. Kitay gahimog problema, ang Ginoo may naghimog solusyon. Tanan ng mga nahitabo ng mga sala, gikan pa sa sinugdanan. Gikuha gyud na, girepair gyud na, girestore gyud na ni Jesus Christ. Atong pagkadili masinugtanon. Mao gayud kini ang nakapahimulag kanato sa Dios. Maunang pag mahibulag kita kaniya, munang kita ra poy mag-antos. Ang atong espiritu mamatay, mag-antos, naas kangit-ngit. Maupod tay nagbungkag sa kalibutan ang ato ang mga sala, no? Palayo kita sa Ginoo, we destroy ourselves and also the whole world, no? So ang Biblia nagtudlog gyud nato sa kamatuoran nga kita makasasala gyud ta. Nakabsan gyud ta sa himaya sa Dios. Undi ta mo angkon ani mauning maglisod gyud at pangayo pasaylos Ginoo kay feelingon biyata. Mao nang kinahanglan nga magpaubos gyud ta og mudawat as kamatuoran. John 3:16 tungod sa iyang dakong gugma og kaluoy. Ang Dios samahan nagpadala sa iyang bugtong anak. Ganganhis kalibutan haron kita maluwas gikan sa atong mga sala. So si Jesus nga hingpit nga Dios nga napuno sa himaya na sa langit, minaog yun nagpahimo, natawog yun siya sa usa ka tawo nga si Maria ang Birhen nga
Harun mahimo siyang hingpit nga tawo. Nagkinabuhi siya nga walay sala dinhi sa kalibutan ug mitudlo gud siya bahin sa gingharian. Nga naay Dios nga labing halangdon ug naghimo siya mga milagro no ug sa katapusan gihalad niya ang iyahang kinabuhi. 33 years po di ay si Jesus Kristo dinhi sa kalibutan. So mihalad siya siyang kaugalingon sa cross aron hingpit na pagtabon sa atong mga sala. Mugid ni perfection. Mabitaw no nga di man ato madungagan ang sacrifice ni Jesus Christ. Feeling lang nato nga I know you died tapos dungagan po na kong works. Charot. Okay. So ang kamatayon ni Jesus sa cross dili mao ang katapusan kay di ba ato ginai celebrate nga siya na banhaw gikan sa mga patay. Nabuntog gyud niya ang sala, ang kamatayon, naghalad gyud ni nga mao gyud ni atong paglaom. Ngang atong manluluwas na banhaw gayud. Ang iyang pagkabanhaw nagpakita nga siya labaw sa tanan. So maayong balita nagtanyag kanatong paglaom sa maabot nga muabot na ang Ginoo. Muatubang gayud kita sa labing halangdon. Unya dili gyud nato mapaninghambog ang ato ang mga maayong buhat. Aray gyud ta kang Hesus. Aray gyud ta kay siya mang gyud ang nagtabon sa atong masala. Dili man gyud ta ma-perfect. Pero pag siya di ay ang atong Ginoo ug manluluwas, siya man ang magluwas kanato. Munang sayaha makadawat kita kagawasan, kalinaw, kinabuhi ug tanan atong mga gikinahanglan. Ang akong buhok, unsan man apil pod. So kini nga mensahe usa ka imbitasyon kanato nga. Dawata na ang paglaom, ang gugma, ang pakiguli nga gihatag sa Dios, gidapit kita sama sa akong nabasahan no sa King Hezekiah. Pagkabalo niya sa maayong balita, sus iya ding giimbitar ang tanang na ang iyang nasud, ang Israel, ang Juda. Ang Juda ba to apil ba ang Israel? Iya ding gikuan nga mo balik na kita sa Ginoo. Karon this is the grace period nga giimbitar gyud ta sa maayong balita nga dawata na ang maayong balita. Kay kini nga mensahe mao kini ang maghatag ginatong kaayuhan. No sa kabisi naman sa ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan daghan kay distraction. Pero ang Ginoo wala pagayod ni surrender kanato. Nagsigi pagyud hinuon siya o kunsig pa dayon gihapon mo kamong mga Christian, kamong mga simbahan na mituo kanako padayon mo sa pagbalita, sa pagsangyaw sa mayong balita sa tanan. So asa pa mong ka makaingon yung ka grabe Lord no? Magahuwat yun siya, magabantay yun siya kanato. So asa pa man tanay nga mao ginay that's love no unconditional. So kini nga mensahe kung willing mo kung karon pa mo nakadungog o di lang nakadungog nakasabot syaro naman sa patag-adlaw nato. This is it. Kini pagasugdan gayud sa pagampo. Kaning mutuaw kita samahan, mudawat kita sa maayong balita nga si Hesus Kristo ang manluluwas o willing na tanga mo surrender. Oy, good morning, Joshua. Good morning. Kiss, mommy. Mwah! Okay. Si Joshua, say hi. Hi, Ate Jen. Hi. Hi, Auntie Binyang. Hi. Okay. Asa naman ko? Oy, alin na. Game? No, it's too early. Mag-game na dayon. Grabe po. That's not good. First, you have to eat breakfast. You have to play first. Oh, share! Huh? Share. I know. But you did not listen. Gabi eh. Ingon ko. Oh, maybe. Share! No, ingon lagi ka. Oh, share! Uy, no screaming man. Uy, grabe. Oh, screaming ko din. Pag ingon ako gabi. No. Ala, nasuko na siya. No, grabe. Okay, mag-game na lagi. Pero, unya na, pag man mag-eat sa breakfast. Yay! Uy, kalma lang. Kalma. No, okay. Kalma lang. Okay, mag-grade na si mami. Yeah. I know, I said yes. I said yes na.
But Bible study first, okay? First Bible study. No, okay. Share lagi, share. Share lagi. Agay, agay. Eh, kachit lang, alas. Mami. Mom. Mag-Bible study. No, okay. Ha, didayin ko mag-Bible study. No. Ah, no, okay. Nama. Understand sa. Yeah. Black phone tea. Oh, you want black phone? It's too early. Oh. I know. I'm gonna take you upstairs na. Hello, Josh! Ingon si Auntie Binyang. Susunod. Wa na, muhilak na, muhilak na. Ay, na. Pasensya na, wala. Dula na na ang siya tawagan ni sa weekends raman good mag sila makagamit sa tablet. Mapagay pagmata nakabalo na gid sila nga weekends. Magdula na dayon. Okay, magbasa na dai ko. Kay gisapot na. Si Ezekias naghari sa Juda. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Hosea, nga anak ni Ela sa Israel, ang anak ni Ahaz nga si Ezekiah, misugod paghari sa Juda. Nagpanuigon siya 25 sa pagsugod niya hari ug naghari siya 29 ka tuig dito sa Jerusalem. Ang iyang anahan, mao si Abiha nga anak ni Zacarias. Matarong siya binuhatan at ubangan sa Ginoo sama sa gibuhat ni David nga iyang kagikan. Gipangguba niya ang mga halaran sa mga Diyos-Diyos, gipamuka niya ang mga haligi o gipamutol ang mga tukon sa larawan ni Asira. Gidugmok niya ang hinimo ni Moses nga halas nga bronze nga ginganlag ni Hustan kay hangtod ni atong panahuna ang katawan sa Israel nagsunog manog insenso ingon nga halad ni ini. Si Ezekiah misalig sa Ginoo ang Dios sa Israel busa walay hari sa Juda una man o ulahi kaniya nga sama kaniya. Nagpabilin siyang matinud-anon sa Ginoo o gituman niyang iyang kasuguan. Giubanan siya kanunay sa Ginoo busa nagmauswagon siya. Misuko siya sa hari sa Assyria o wala mo alagad kaniya. Gibuntog niya ang mga Filistihanon hangtod sa Gaza o sa kasikbit nga yutaan, gikan sa bantayang tore hangtod sa kinuta ang syudad. Sa ikaapat nga tuig sa paghari ni Ezekias, nga mao'y ikapito nga tuig sa paghari ni Hosea sa Israel, misulong sa Samaria si Salmaneser nga hari sa Assyria ug iya kining gilibutan. Nailog niya kini tapos ang tulo ka tuig sa ekonom nga tuig nga sa paghari ni Ezekias nga mao'y ikasiyam nga tuig sa paghari ni Hosea sa Israel na ilog ang Samaria. Gipamihag sa hari sa Assyria ang mga Israelita ngadto sa Assyria ug ang uban dito niya papuy-a sa syudad sa Hala ug ang uban dito duo sa Suba sa Habor sa kayutaan sa Gosan ug ang uban sa syudad nga Midianhon. Nabuntog ang Samaria kay wala man sila mutuman sa sugo sa Ginoo nga ilang Dios ug gilapas nila ang iyang kasabutan ug ang tanang gisugo kanila sa alagad sa Ginoo nga si Moses wala sila mamati o mutuman. Gisulong ni Sennacherib ang Juda. So sa ika-14 nga sa paghari ni Ezekiah si Sennacherib nga hari sa Assyria misulong sa tanang kinutaang syudad sa Juda ug nailog niya kini. Unya si Ezekiah nga hari sa Juda nagsulat sa hari sa Assyria nga dito sa Lakis. Matud niya nasayop ako. Kuno nga intaw nang inyong pagsulong kay dawaton ko bisan unsay imong ipahamtang kanako. Busa gipangayuan siya sa hari sa Assyria ug 10,000 ka kilo nga plata ug 1,000 ka kilo nga bulawan. Gihatag ni Ezekiah ngadto sa hari sa Assyria tanang plata sa templos Ginoo ug ang ditos panudlanan sa palasyo. Gipanguhan ni Ezekiah ang bulawan nga gihaklap sa sira sa pultahan sa templo ug mga bulawan nga iyang gihaklap sa ligi ug kini iyang gihatag sa hari sa Assyria.
gikan sa Lakis, gipaadto sa hari sa Assyria ngadto sa Jerusalem ang labawng pangulo sa mga opisyal ug ang laing labawng opisyal uban sa daghang sundalo aron sa pagkikita kang hari Ezekias. Sa pag-abot nila dito, mihunong sila doon sa gianan sa tubig, padulong sa kaliguanan sa itaas nga ato ang mahimutang sa gianan paingon sa dapit sa mga tighimog panapton. Ug sa pagsangpit nila sa hari, ang migula mao ang gipiyalan sa hari sa pagdumala sa palasyo nga mao si Eliakim nga anak ni Hilkias, ang sekretaryo sa palasyo nga si Sibna, ug ang tigtipig sa mga dokumento nga si Joas nga anak ni Asaph. Unya ang labang opisyal nga sinugo sa hari sa Assyria miingon kini, ingnan ninyo si Ezekias nga ang hari sa Assyria nagingon noon sa may imong gisaligan. Nagtuo ka ba nga ang gubat madaog pinagi sa mga pulong lamang? Unsa may imong gisaligan nga misukol ka man kanako? Nagsalig ka ba sa Ehipto nga daw o sa kabuak nga bagakay nga nakamasamad sa kamot nga mupasig mo sa pigad niini? Sama niini ang hari sa Ehipto sa tanan nga musalig ka niya. Apan kung miingon ka kanako nga ang Ginoo nga imong Dios maoy imong gisaligan, dili ba mao ka na ang Dios nga gihalaran dito sa kabungturan ug imong gipaguba ang maong mga halaran kay nagingon ka sa Juda ug sa Jerusalem nga kinahanglan ato sila musimba ato bangan sa halaran sa Jerusalem? Nga ri kay makigpusta kanimo ang akong agalon nga hari sa Assyria, hatagan ko ikaw 2,000 kakabayo kun may mga sundalo ka nga mo kabayo niini. Unsaon mo man pagbuntog sa bisag usa lang ka pangulos labing ubos nga mga sulugoon sa akong agalon nga nagsalig ka man sa Ehipto aron mo imuhatag kanimo mga karwahi ug mga sundalong nagkabayo. Dugang paniini, nagtuo ka ba nga wala ako ubanis Ginoo sa akong pagsulong dinhi aron paggunob niining dapita? Gingnan ako sa Ginoo nga sulunga og gunuba ang Juda. So si Eliakim, si Sibna ug si Joas mihangyos labang opisyal, palihog intawon, sulti ka namo sa pinulungan sa taga-Aram kay kami makasabot man sa amo maong sinultihan. Ayo pagsulti ka namo sa sinultihan sa taga-Juda aron dili makasabot ang mga tao nga nasa kuta kay nagpaminaw sila. Apan ang labang opisyal mingon, gipaan hiba ako sa akong agalon aron pagsulti sa mga agalon og kanimo lamang. Ug dili is mga tao naglingkod sa kuta nga sama kanimo mupugos gayud unya as pagkaon sa ilang tai ug paginom sa ilang ihi. Unya mitindog ang labang opisyal ug misingkit sa sinultihan sa taga-Juda. Pamati ka mo sa pulong sa gamahan ang hari sa Assyria. Siya nagpasidaan nga kinahanglan dili ka mo magpalimbong kang Ezekias kay dili siya makaluwas kaninyo. Ayaw ka mong tuo kaniya kun moingon siya nga kasaligan ang Ginoo. Ang Ginoo dili makaluwas kaninyo og siya dili makapugong sa dihang ilugo na sa hari sa Assyria. Kining syudara, ayaw ka mo pagtuo kang Ezekias kay nagingon ang hari sa Assyria nga kun makigdait ka mog mutugyan sa inyong kaugalingon ngadto kaniya kamong tanan makakaon sa inyong ubas og mga igos og makainom gikan sa inyong mga atabay hangtod nga muanhi siya og dadon kamo niya ngadto sa nasod nga sama niining inyong nasod nga daghang trigo og bino tinapay og kaparasan olibo og dugos aron dili kamo mga matay. Ayaw gayud kamo padani kang Ezekias kung mingon siya nga luwason kamo sa Ginoo. May mga Dios bas mga nasod nga nagluwas kanila gikan sa gahom sa hari sa Assyria? Hayin ba ang mga Dios sa Hamat ug sa Arfad? Hayin ba ang mga Dios sa Sefarbaim ug sa Hala ug sa Iva? Nakaluwas ba sila sa Samaria gikan sa hari sa Assyria? Kinsa bang Dios sa kanasuran ang nakaluwas ilang nasod gikan sa hari sa Assyria? Busa, makaluwas ba sa Jerusalem ang Ginoo? Apan naghilom ang mga tao sa Juda kay gimanduan man sila ni Ezekias sa dili pagtubag. Unya si Eliakim, si Sibna ug si Joas miadto kang Ezekias. Gigisi nila ang ilang mga bisti o gisugin na nila ang hari sa tanan nga gingon sa labang opisyal sa Assyria. Og mao ka na ang ato ang kuan. Chapter, ang verse 18 sa 2 Kings di. Grabe no. Abangan ang susunod na kabanata. Tanaw na dobi. Ano, no, sunod nga chapter. Sa baka, mapildi ba kasi Ezekiah? Nga,
gimak naman na, oh, daghan kayo mong mga Diyos-Diyos dito sa Maria. Wala, napindig hapon ang Assyria. Ay, napindig hapon sila sa Assyria. O, oh, karon, kamo, sa inyo ang gasaligan. Ah, katong Ehipto, nga magkuan sa inyo, o, oh, ang Ginoo ninyo, ah, makaluwas ninyo, na gisugo, pagani ko nga sa Ginoo, nga gubon, ananunso. Tanaw na to. Oy, nay, may gabi, inay, kumusta man, nay? Unsa na may balita, nay? Okay. Good evening, Nanay Carmen. Ingon si Jen. So, ko ano, ako nang ginaog ang atong sakyanan. Yes, grabe. Aptika. Uy, nakasakay naman dahil sa atong sakyanan. Please welcome Mr. Von Jaser Gonzaga. Welcome back, Von. I'm no see. Good evening, everyone. Von, unsay activity sa church? Ay, gahapon o ganina tita kay ga echo conference min tita kanang atong mga ano, itong mga missionaries from basin kaila ka tita from United States sunod sila good. Wala ko na ilan na missionaries United States. Pastor Richard Church og Pastor Trent Bodicker. Wag ko kaila. Sayang. Oh, basta ka naman. Gana sa tita, Grace Beyond Borders. Wow. Ag ka na. Against me, bitaw da yan. Mm-mm. Amo to, like, ma... Nibalik naman sa Philip Murag. Dugay na pagkaya sila. Beef itong... The last dugay pa kayo sa dugay na kito sila naka ano Pilipinas like okay. Nakita na pud mi balik. Oo, finally. Wow. Nindot siya, Von. Unya unsa may mo hang na learn sa ilaha? Ano tita ang theme kay strengthening the inner man. Uy, bongga. Oh. Unya, paki-share naman be. Kanang na bito sa Ephesians 6:13 ba to na verse? Ephesians 6:13. Pangitaon ha? Kajut lang ha? Ephesians 6:13 nagingon din he chapter 16 no chapter 6 verse 13 no ay isa rin na ka part wait pangitaon sa note ito. Okay busa dad ang kanang kahimanan sa gubat kana na appeal po na siya tita na ano dahil na miss sige ito okay asa pangitaon tita. Okay na. Hello, Ti Carmen. Ingon si Auntie Binyang. Ingon si Nanay. Hello, Binyang. Jen, Roth, and Von. Jen, may gabi, Jen. Hi, Auntie. Good morning. Hi, Von. Hi, everyone. Good evening. Nakasaka, naka-Jen. Naabot na yung mama? Wala pa. Si Kuan dito si Junel. Nag-swap ni. Nag-swap mo. Okay. Si Junel na po. Okay. Indot kining daghag apo dyan kay at least daghag mo bantay. Pangita pa ni Von dyan. Ay, ano dito ito? Ephesians 3:16. Ephesians 3:16. Okay. Pangitaon ha. 3:16. Ako basahon, ingat pa din he sa 16. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya, liguno niya ang espiritu hanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Paki-expand, Bon. So in English kay mo to
ang pagkaingon dili kay strengthening the inner man with the spirit bito. So yun. In short, like, kanang how we should, ano, with, ang itong topic kay, how we should, ano, strengthen the inner man, like, saan na to pagpa, kusog sa to ang, so like, naman tayo, as ilang gibigin, to ilahang, ano na, God created us in His own image, and He has three personas, God the Son, God the Father, and God the Holy Spirit, and because of that, naputay to look a person's put like same as God, which is atong physical body, atong soul, and atong spirit. Spirit. Just atong inner man kay consist of the soul and spirit, which spirit murag inopinionated lang nina ang murag pasabutin na kay ang spirit ni connect sa heart. Pretty siya like heart na physical heart, but the heart kanang rich is on center bito where like where we feel kanang emotions and chichu and stuff or and as a spirit dayon ang soul kay sa tuwang mind na na ito tita dayon enabled with for us to kanang strengthen our inner man with God's spirit is to be able first and foremost we need to have a relationship with them kanang we need to be able to ano bitaw like oh, like, kanang gidayag kiniya, wait, dapat ay laing, ano, wait, so, ay, ano dito. So, katong, gisunod din to ano niya sa iyahan topic kay gi, some verses, kalimut ko ako notes kay, na nawala. Basta na siya sa mga, parts sa Romans o basta na po just sa Romans ito connected ng mga verses where naka ano naka na mention dito ang inner man bitaw dayon mo to ang sa inner man kay kaning nasa tong kasunuran na po iti ba sa ato ang physical na anyo na po tayo ginahatag para ma strengthen ato ang physical body and sa tong inner man, kinanglan po siya na something ihatag na to inner man para makusgan po siya, ma-strengthen. And that is the Spirit of God, or yung Word. Kay, mo na dito, reg, simply, inana siya dito, bito. Then, reg-expand to nila. Indot dito siya, kuminawon. Oh, in that sa oy Ephesians chapter 3:16, that's an invitation for us believers to na kabalo ba ka na the more na imuhang i-feed imuhang spirit sa Spirit of God na empowerment kay dili man di ay ang ato ang strength ta magsalig kun dili sa Holy Spirit. So it's talking about inner man. It's talking about the God's empowerment through us, no? So nindot siya. Kay na to have victory is you have to be you have to allow the Holy Spirit to lead you, no? So thank you kaayo Bon. So unsa na imong kantahon Bon? Kinsa may una Bon? Si Ate Jen or ikaw? Ay pwede. Ladies first. So, naon yung kajinay. Ay. Okay, thank you, Ron. Jen, asay mong kantahon, Jen? Koan, The Love of God. Okay, The Love of God. By Frederick Lehman. The Love of God. Asa by Frederick? Kinsa gali ito? Frederick. Frederick Lehman. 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 Okay. Sorry, Jen, di may close. Wako ka ila. Ani ni Lehman. Di man po, nag-search rapo kong The Love of God. Ang ako ang mga video.
video mong good. So, ato ra. Tanawa ha kung sakto ni. Anyways, Jen, welcome back. Long time no sir. Thank you, thank you. Kana, sakto na. Bon, thank you kayo po na. Ah, oh, kana sa himnal. Kana? Yes. Okay. Sana na kato si Mabulo Girl? Mabulo Girl. Promote ba na? From Rockstar to Mabulo Girl. Go, Jen. The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hell. The wandering child is reconciled by God's beloved Son. The aching soul again made whole and Christ's pardon won. When ancient time shall pass away and human thrones and kingdoms fall, when those who hear refuse to pray on rocks and hills and mountains call, God's love so sure shall still endure all measureless and strong. Grace will resound the whole earth round, the saints and angels' song. Could we with ink the ocean fill and with the skies of parchment made, where every stalk on earth a quill and every one a scribe by trade, to write the love of God above would drain the ocean dry, nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky. O love of God, how rich and pure, how measureless and strong. It shall forevermore endure the saints and angels' song. Thank you. Thank you, Jen. Nani camera, Jen? Off camera, Nico Brand. Hi, Josh. Nana po siya, oh. Nibalik na po siya. Balik na po siya, Jen. Sige, siya gangyo. Sa'yo pa, manggod. Huwag magkuan na siya. Magdula natin na. Okay, wave, wave, good niya.
Ingat ka na siya, Jen. Sige, go, Jen. Basa. So, ang basahon, kinutno gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari, Kapitulo 18. Si Ezekias naghari sa Juda. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Hosea nga anak ni Ela sa Israel, ang anak ni Ahaz nga si Ezekias, misugod paghari sa Juda. Nagpanuigon siyag 25 sa pagsugod niyag hari, ug naghari siyag 29 katuig dito sa Jerusalem. Ang iyang inahan mao si Abiha, nga anak ni Zacarias. Matarong siyag binuhatan at ubangan sa Ginoo, sama sa gibuhat ni David nga iyang kagikan. Gipangguba niya ang mga halaran sa mga Diyos-Diyos, gipamukan niya ang mga haligi, o gipamutol ang mga tukon sa larawan ni Asera. Gidugmok niya ang hinimo ni Moises nga halas nga bronse, nga ginganlag ni Hustan. Kay hangtod ni antong panahuna, ang katawhan sa Israel nagsunog man o insenso, ingon nga halad ni ini. Si Ezekias misaling sa Ginoo ang Diyos sa Israel. Busa, walay hari sa Juda, una man o ulahi kaniya, nga sama kaniya. Nagpabilin siyang matinudanon sa Ginoo, o gituman niya ang iyang kasuguan. Giubanan siya kanunay sa Ginoo, busa nagmauswagon siya. Misukol siya sa hari sa Assyria o wala mualagad kaniya. Gibuntog niya ang mga Filistihanon hangtod sa Gaza o sa kasikbit nga kayutaan. Gikan sa bantayang tore hangtod sa kinutaang syudad, sa ikaupat nga tuig sa paghari ni Ezekias nga maoy ikapito nga tuig sa paghari ni Hosea sa Israel, misulong sa Samaria si Salmaneser nga hari sa Assyria ug iya kining gilibutan. Nailog niya kini tapos ang tulo ka tuig. Sa ikaenom nga tuig sa paghari ni Ezekias nga maoy kasiyam nga tuig sa paghari ni Hosea sa Israel, nailog ang Samaria. Ipamihag sa hari sa Assyria ang mga Israelita ngadto sa Assyria, ug ang uban dito niya papuy-as sa syudad sa Hala, ug ang uban dito duo sa suba sa Habor, sa kayutaan sa Gosan, ug ang uban sa syudad sa mga Midianhon. Nabuntog ang Samaria kay wala man sila mutuman sa sugo sa Ginoo nga ilang Dios, ug gilapas nila ang iyang kasabutan, ug ang tanang gisugo pa nila sa alagad sa Ginoo nga si Moises. Wala sila mamati umutuman. Gisulong ni Senakirib ang Juda. Sa ika-14 nga tuig sa paghari ni Ezekias, si Senakirib nga hari sa Assyria, misulong sa tanang kinutaang syudad sa Juda, ug nailog niya kini. Unya si Ezekias nga hari sa Juda nagsulat sa hari sa Assyria, nga dito sa Lakis. Matod niya, nasayup ako. Uno nga in tao ng inyong pagsulong kay dawaton ko, bisan unsay imong ipahamtang kanako. Busa gipangayuan siya sa hari sa Assyria og 10,000 kakilong plata og 1,000 kakilong bulawan. Og gihatag ni Ezekias ngadto sa hari sa Assyria ang tanang plata sa templo sa Ginoo ug andito sa panudlanan sa palasyo. Gipanguha ni Ezekias ang bulawan nga gihaklap sa sira sa pultahan sa templo ug ang mga bulawan nga iyang gihaklap sa haligi ug iya kining gihatag sa hari sa Assyria. Gikan sa Lakis, gipaadto sa hari sa Assyria ngadto sa Jerusalem, ang labang pangulo sa kasundaluhan, ang pangulo sa mga opisyal, walaing labang opisyal uban sa daghang sundalo aron sa pagpakigkita kang haring Ezekias. Sa pag-abot nila dito, nihunong sila duol sa agianan sa tubig padulong sa kaliguanan, sa itaas ng atua mahimutang sa agianan, paingon sa dapit sa mga tighimog panapton. Ug sa pagsangpit nila sa hari, ang migula mao ang gipiyalan sa hari sa pagdumala sa palasyo, nga mao si Eliakim nga anak ni Hilkias, ang sekretaryo sa palasyo nga si Sebna, ug ang tigtipig sa mga dokumento nga si Joas nga anak ni Asa. Unya ang labang opisyal nga sinugo sa hari sa Assyria mingon kanila, "Ingnan ninyo si Ezekias nga ang hari sa Assyria nag-ingon, unsa may imong gisaligan? Nagtuo ka ba nga ang gubat madaog pinaagi sa mga pulong lamang? Unsa may imong gisaligan nga misukol ka man kanako? Nagsalig ka ba sa Ehipto nga daw usa ka buak nga bagakay nga makasamad sa kamot nga mosapigad niini? Sama ni ana ang hari sa Ehipto sa tanan nga mosalig kaniya. Apan kun moingon ka kanako nga ang Ginoo nga imong Dios mo'y imong gisaligan,
dili ba mao ka na ang Diyos nga gihalaran dito sa kabungturan ug imong gipaguba ang maong mga halaran? Kay nag-ingon ka sa Juda ug sa Jerusalem kinahanglan adto sila musimba at ubangan sa halaran sa Jerusalem. Ngari kay makigpusta kanimo ang akong agalon nga hari sa Assyria. Hatagan ko ikaw 2,000 ka kabayo kun may mga sundalo ka nga mukabayo niini. Unsaon mo man pagbuntog sa bisag usa lang ka pangulo sa labing ubos nga mga sulugoon sa akong agalon nga nagsalig ka man sa Ehipto aron mooy muhatag kanimong mga karwahe ug mga sundalong nagkabayo. Dugang paniana, nagtuo ka ba nga wala ako ubanay sa Ginoo sa akong pagsulong dinhi aron paggunob niining dapita? Giingnan ako sa Ginoo nga sulunga o gunoba ang Juda. Si Eliakim, si Sebna ug si Joas mihangyo sa labawang opisyal. Palihog in taon, sulti ka namo sa pinulungan sa taga-aram, kay kami makasabot man sa maong sinultihan. Ayaw pagsulti ka namo sa sinultihan sa taga-Juda, aron dili makasabot ang mga tao nga anaa sa kuta, kay nagpaminaw sila. Apan ang labawang opisyal miingon, gipaanhi ba ako sa akong agalon aron pagsulti sa imong agalon, o kanimo lamang og dili sa mga taong naglingkod sa kuta nga sama kanimo, mapugos kayod unya sa pagkaon sa ilang tai o pag-inom sa ilang ihi? Unya mitindog ang labang opisyal og misinggit sa sinultihan sa taga-Juda. Pamati kamu sa pulong sa gamhanang hari, ang hari sa Assyria. Siya nagpasidaan na kinahanglang dili kamu magpalimbong kang Ezekias, kay dili siya makaluwas kaninyo. Ayaw ka mugtuo kaniya kon moingon siya nga kasaligan ang Ginoo. Ang Ginoo dili makaluwas kaninyo, ug siya dili makapugong sa dihang ilugo na sa hari sa Assyria kining syudara. Ayaw kamu pagtuo kang Ezekias kay nag-ingon ang hari sa Assyria nga kon makigdait kamu ug mutugyan sa inyong kaugalingon ngadto kaniya, kamong tanan makakaon sa inyong ubas ug mga igos ug makainom gikan sa inyong mga atabay. Hangtod nga muanhi siya ug dad-on kamu niya ngadto sa nasod nga sama niining inyong nasod, nadaghag trigo ug bino, tinapay ug kaparasan, ulibo ug dugos aron dili kamo mga matay. Ayaw gayud kamo padani kang Ezekias kun moingon siya nga luwason kamo sa Ginoo. May mga Dios ba sa mga nasod nga nagluwas kanila gikan sa gahom sa hari sa Assyria? Hain ba ang mga Dios sa Hamat ug sa Arphad? Hain ba ang Dios sa Sepharvaim sa Hana ug sa Iva? Nakaluwas ba sila sa Samaria gikan sa hari sa Assyria? Kinsa bang Dios sa kanasuran ang iyang ang nakaluwas sa ilang nasod gikan sa hari sa Assyria? Busa makaluwas ba sa Jerusalem ang Ginoo? Apan naghilom ang mga tao sa Juda kay gimanduan man sila ni Ezekias sa dili pagtubag. Unya si Eliakim, si Sebna ug si Joas miadto kang Ezekias. Gigisi nila ang ilang mga bisti ug gisuginlan nila ang hari sa tanan nga giingon sa labawang opisyal sa Assyria. Og maong kato ang ikaduhang basahon sa mga hari, Kapitulo 18. Salamat. Salamat, Jen! Ano sa'yo mong nasabtan na ni Jen? Kuan mo ni siya. Part niya siya sa final 7 chapters kay chapter 25 man ang Second Kings nga. Final 7 chapters of 2 kings that are devoted to the kingdom of Judah. So, during this time, ang Judah had its 2 greatest kings, si Hezekiah and Josiah. So, because of their obedience, Judah lasted 136 years longer than northern Israel. So first, ano si Hezekiah, kay he was the first king to fully follow God's word. Kay ang uban, wala man nilagi guba tong mga altars, pero siya giguba gid niya. Then ingon gid niya finally gismash na gid niya. Oo. Pati gud ang katong serpent nga kuan ni Moses katong naggahimo siya. Tong bronze nga serpent. Bronze na serpent kay apil. Mm-hmm. Kay mag-burn incense man sila didto. Then kuan gid siya gi-liken siya kang David, nang isunod niya siya sa kuan. Then he had the faith to follow God's word as it is written and ignore public opinion and tradition.
And from his example, God reveals that faith in him produces the fruit of obedience. So next is, Hezekiah let the Spirit guide him to break off a treaty with Assyria that made Judah a vassal state and to invade the Philistine territory of Gaza. So, na-bind man ni ang Judah sa ka-treaty sa Assyria. So, siya nag-break. And from his examples, God reveals that being Spirit-led helps to maintain your obedience. So, third, Hezekiah and all of Judah witnessed the Assyrian army destroy the larger nation of Israel. And this later caused Hezekiah to fear the Assyrians and pay them tribute. And from his mistake, God reveals that fearing your enemies can lead to disobedience. So, tao rin gyapon si Ezekias o si Hezekiah. Ug nawala si Jen. Okay. Von, you're next. Wala man. Well, you did the, you did the laundry. Loko pa. Say to Kuya Von. Hey, Josh. Say hi. You did the laundry? Yeah. Okay. Okay. Asa man ang cellphone? Kadyot lang, Von, ha? Kusang gi pabutang gisugo harun kuan magsinamok manggid sinamok gid ayun tan-aw pisi pag makabalo ka sa ko dili na ka mo kuan adara ano say thank you singgrawan kayo may gabi irot. Morning, tita. Hello. Ano sa'yo kanta ako ni Mavon? Hi, Ruth. Hey, Von. All the way my Savior leads me. All the way my Savior. Ay, sorry. Una-una pong kanta. Jen, thank you, Jen. Nawala, manoong ka, Jen. Sayang. Kana? Mona? Yes, tita. Okay. Kajut lang, ha? Ang palakpaka, nawala. Go, Von. All the way my Savior leads me, what have I to ask beside? Can I doubt his tender mercy, who through life has been my guide? Heavenly peace, divinest comfort, here by faith in him to dwell. For I know, whate'er befall me, Jesus doeth all things well. For I know, whate'er befall me, Jesus doeth all things well. All the way my Savior leads me, cheers each winding path I tread, gives me grace for every trial, feeds me with the living bread. Though my weary steps may falter, and my soul athirst may be, gushing from the rock before me,
Oh, a spring of joy I see gushing from the rock before me. Lo, a spring of joy I see. All the way my Savior leads me. Oh, the fullness of his love, perfect rest to me is promised in my Father's house above. When my spirit clothed immortal wings its flight to realms of day, this my song through endless ages, Jesus led me all the way. This my song through endless ages, Jesus led me all the way. Thank you. Thank you, Von. 2 Kings chapter 18, di ay takaroon. Na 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 na. Kita na? Na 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 na. Hey. Di pa? Muna tita. Amo na? Okay, sige, go. Ay, chapter 2 mo na tita. Chapter 2? Sorry. Ay, okay. Okay, kinamataan ako. Anong, what happened? Kana? Ay. Okay, go, Bon. Thank you, ha? Karoon ako din basaw ng chapter 18 of 2 Kings. Now it came to pass in the third year of Hoshea, son of Elah, king of Israel, that Hezekiah, the son of Ahaz, king of Judah, began to reign. 25 years old was he when he began to reign, and he reigned 29 years in Jerusalem. His mother's name was also Abi, the daughter of Zechariah. And he did that which was right in the sight of the Lord according to all that David his father did. He removed the high places, and brake the images, and cut down the groves, and groves and brake in pieces the brazen serpent that Moses had made. For unto those days the children of Israel did burn incense to it, and he called it Nehushtan. He trusted in the Lord God of Israel, so that after him was none like him among all the kings of Judah, nor any that were before him. For he clave to the Lord, and departed not from following him, but kept his commandments which the Lord commanded Moses. And the Lord was with him, and he prospered whithersoever he went forth, and he rebelled against the king of Assyria, and served him not. He smote the Philistines even unto Gaza, the borders thereof, from the tower of the watchmen to the fenced city. It came to pass in the fourth year of King Hezekiah, which was the seventh year of Hoshea, son of Elah, king of Israel, that Shalmaneser, king of Assyria, came up against Samaria and besieged it. At the end of 3 years they took it, even in the sixth year of Hezekiah, that is the ninth year of Hoshea, king of Israel, Samaria was taken. And the king of Assyria did carry away Israel unto Assyria, and put them in Hala and Habor by the river of Gozan, and the cities of the Medes, because they obeyed not the voice of the Lord their God, but transgressed his covenant and all that Moses the servant of the Lord commanded, and would not hear them nor do them.
Now in the 14th year of King Hezekiah did Sennacherib king of Assyria come up against all the fenced cities of Judah and took them. And Hezekiah king of Judah sent to the king of Assyria to Lachish, saying, I have offended, return from me, that which thou puttest on me will I bear. And the king of Assyria appointed unto Hezekiah king of Judah 300 talents of silver and 30 talents of gold. And Hezekiah gave him all the silver that was found in the house of the Lord and the treasures of the king's house. At that time did Hezekiah cut off the gold from the doors of the temple of the Lord and from the pillars which Hezekiah king of Judah had overlaid, and gave it to the king of Assyria. And the king of Assyria sent Tartan and Rabsaris and Rabshake from Lachish to King Hezekiah with a great host against Jerusalem. And they went up and came to Jerusalem. And when they were come up, they came and stood by the conduit of the upper pool, which is in the highway of the fuller's field. And when they had called to the king, there came out then Eliakim, the son of Hilkiah, which was over the household, and Shebna the scribe, and Joah, the son of Asaph the recorder. And Rabshake said unto him, Speak ye now to Hezekiah. Thus saith the great king, the king of Assyria, What confidence is this wherein thou trustest? Thou sayest, But they are but vain words. I have counsel and strength for the war. Now on whom dost thou trust that thou rebellest against me? Now behold, thou trustest upon the staff of this bruised reed, even upon Egypt, on which, if a man lean, it will go into his hand, and pierce it, so if Pharaoh king of Egypt unto all that trust on him. But if ye say unto me, We trust in the Lord our God, is not that he, whose high places and whose altars Hezekiah hath taken away and worshipped, and hath said to Judah, to Jerusalem, ye shall worship before this altar in Jerusalem. Now therefore, I pray thee, give pledges to my lord the king of Assyria, and I will deliver thee 2,000 horses, if thou be able, and thy part to set riders upon them. Now how then wilt thou turn away the face of the one captain of the leads of my master's servants, and put thy trust in Egypt for chariots and for horsemen? Am I now come up without the Lord against this place to destroy it? The Lord said to me, Go up against this land and destroy it. Then said Eliakim, the son of Hilkiah, and Shebna, and Joah, unto Rabshake, Speak, I pray thee, to thy servants in the Syrian language, for we understand it, and talk not with us in Jews' language in the ears of the people that are on the wall. But Rabshake said unto them, Hath my master sent me to thy master and to thee to speak these words? Hath he not sent me to the men which sit on the wall, that they may eat their own dung and drink their own piss with you? Then Rabshake stood and cried with a loud voice in the Jews' language, and spake, saying, Hear the word of the great king, the king of Assyria. Thus said the king, Let not Hezekiah deceive you, for he shall not be able to deliver you out of his hand. Neither let Hezekiah make you trust in the Lord, saying, The Lord will surely deliver us, and the city shall not be delivered into the hand of the king of Assyria. Hearken not to Hezekiah, for thus saith the king of Assyria, Make an agreement with me by a present, and come out to me. And then eat ye every man of his own vine, and every one of his fig tree, and drink ye every one of the waters of his cistern, until I come and take you away to a land like your own land, and a land of corn and wine, a land of bread and vineyards, and the land of olive oil and of honey, that ye may live and not die. And hearken not unto Hezekiah when he persuadeth you, saying, The Lord will deliver us. Hath any of the gods of the nation delivered at all his land out of the hand of the king of Assyria? Where are the gods of Hamath and Arphad? Where are the gods of Sepharvaim, Hannah, and Eva? Have they delivered Samaria out of mine hand? Who are they among all the gods of the countries that have delivered their country out of mine hand, that the Lord should deliver Jerusalem out of mine hand? But the people had their peace, and answered him not a word, for the king's commandment was saying, Answered him not.
Then came Eliakim, the son of Hilkiah, which was over the household, and Shebna, the scribe, and Joah, the son of Asaph, the recorder, to Hezekiah with their clothes rent, and told him the words of Rabshakeh. And that was chapter 18 of 2 Kings. Thank you for listening. Thank you, Von. Unsay mong nasabtan na ni Von? So, there is a chapter 18 kay makita na to gi-introduce si Hezekiah. Siya na po eh nagbigyan to reign of Judah. 25 years old o siya when he began to reign, and 29 years siya nag-reign sa Jerusalem. And what was Hezekiah was a, or anusha, like he did what that which was right in the sight of the Lord, like according to all David his father did, and not like sa uban tong ingon na ano, but wala nilagi pang ano, but can you see Hezekiah kay iyang gipang remove to mga high places. Tingi pang break ang mga images and cut down the groves, the mga brazen serpent, tingi pang buak, and katong where most katong ano katong gipang buhat ni Moses, katong nagburn incense ito, katong yung gipang yatong gipang wala, and gitawag to niyang Nehushtan. Nabay meaning ang Nehushtan dito. Oh no, unsa man kaning ni Hushtan. Basta sa serpent, maguna da yun. Gihuy mo nilag ni Hushtan. Meaning. Ang ni Hushtan na meaning, gibutang din hinga, piece of brass. Piece of brass? Katong, gibutang ra din hi, metal serpent mounted on a staff that Moses had made by command to cure the Israelites of snake bites while wandering in the desert. So, symbol of snakes on a staff. Ano man gibutang? Kuan? Nga yahanggi destroy kay gihimo na mahinuon nilag altar good. Murag igiampuan na hinuon ba? Imbis sa Ginoo. Kuan na siya kanang ang kato na hinuong bronze na good bone mo nang ihanggi destroy. Na naka-focus man hinuon mo sa kaninga bronze, kaninga metal nga ang God, ang tinuod na Dios man ata dapat maka-focus dili sa kaning pole. Mura maguna siya taas kayo nga kung sa flagpole pa bon nabot sila ay pole, pero imbes flag serpent. So dito naman hinuon sila mingog panatang makabayan. Hindi ba panatang ka? Pero dito na hinuon sila magpray ba. Tapos di ba naaman sila ay temple gud sa Jerusalem niya. Iyahang gipanguha tong mga kuan haro magtapok sila sa gihimo gud nga templo. Kay as I said, sagi mention permente kanunay ang kani si Jeroboam naghimo maguni siya daghag mga altar ana tapos daghan pagkaayo kuan. Ingon pa si Jen nga murag symbol siya sa medicine o kanang pharmacia. Ano bitong kuan karon kana ato ang pharmacy, kana atong mga drugs karon na mga tambal ana. So naapod na siya kuan na magsalig na hinuon ta sa tambal imbis sa Ginoo. Dito na hinuon ta magkuan sa tawag kani mo nang giremove ni Hezekiah rot. Ay, rot naman, Von. Ingon si Jen, mauaw na kumusaka, balikante kay ma-disrupt. mauaw na dahil si Jen. Mauaw na si Jen. Okay, Rajen. Unsa pa, Von? So, mututita, he was, ano jud, like, he claimed in the Lord, itong, he followed them all throughout, itong press sa mga pangkuman ni Moses, itong kipantuman, and the Lord was with them,
syempre, and ito ni prosper siya. And ito ni rebel siya against the king of Assyria. O itong ipang smote pong Philistines, gi additional information diri, even to Gaza. Katong pag-abot na sa fourth year, katong King Hezekiah, dayon, that katong si Shalmaneser, itong king sa Assyria, murag ni came up against sa ila may tita, no? Like, gi Samaria kay kauban man nila. Mm, katoning north. Pero ang kato siya, kato gi na pildi tong gahapon man to nato gibasa ang Samaria nga sila gikuha sila sa mga Assyrian kay ilang mga hari kay mga buluyagon biyabon. So nga priso gidala ana bitaw. Tapos gipulihan sila mga taga Babylonia, mga lain mga lugar may gipapuyo dito sila gipangpalayas. 'Di ba? Kanina pod sa south, kaning sa Jerusalem, kaning hari nga si Hezekiah, wala ni siya na priso, wala ni siya na kon. Tapos kanang kato nga gipadala sa Ginoo dito sa north nga amoy mo invade sa ilahang kingdom. Kani si Hezekiah kay lahi man, may duol man siya sa Ginoo. Nindot gali siya nga pagkahari kay kanang unsa tawag ani iyahang gipang destroy ang mga hinungdan sa sala ang katong mga idol mga pagan practices mga altar iyahang gipang destroy so pag anhi awabon makita nato nga bura siya duha ka tawo Christian o dili Christian or right relationship sa Ginoo or kanang agwala. So ang katong sa Samaria bon, makita nato, wala naman sila relationship sa Ginoo. So pag moabot ang kaaway, attack siya, napildi gud sila, tapos na enslave gud sila. Tapos napahawa pa sila sa lugar. Lahi na Hinoy nagpuyo sa lugar. Pero si Hezekiah naman, naam siya relationship sa Ginoo. Yahang gi-destroy ang hinungdan, ang mga altar, mga pagan practices, pati manggali kang Moses na serpent, na Paul, yahang gayang gi-destroy kay ilahang manggisimba. So makita nato, na tungod ni ini, siya wala pud siya, wala siya, awa si Assyria, awa ang katong general commander ni Kuanha, ni sa Assyria bon, bibinuangan siya. Siya, bisag pagtagaan ta mo, bisag tagaan mo 2,000 kapuok nga mga kabayo, walay magkabayo, ing ana kakulang ang ilahang manpower bon. Siya, bisag pag, kung anon mo sa Egypt, ana, mapildi gud mo, ana siya. Tapos, gipahibalo pa nga, katumanggali sa north, nga, kuan, ang ilahang mga Diyos, kaya diba, daghan mo kayo silang Diyos dito, wala magali na kasave ninyo, at nila, kamo pakaha din he, ang inyohang Diyos, ana, giminusan mo sila sa Ginoo bon. So, unya kay tomorrow, abangan na to bon. Kung naluwas ba kay si Hezekiah, makita man nato nga, naaman siya yung relationship sa Ginoo. Makita nato ang difference. Unsa nakalahi, the power of prayer. Na ang Ginoo mahinoy nagpildi, wala na sila. Nanginahanglag kabayo o chariots bon. Unsa pa bon? Susi, dili din ni mo dan. Muna to tita. So, what to ganun pag invasion na po. Ay, kanin pong atan dito, like, di ba si, ang king once a series, si, ito si Shalmaneser, like, sinakit na po lagi ni. Unsa? Lahi na po, no? Manilahi ragkalit. Hello, lahi lahi. Ano to si Tiglat Pilisir man to, no? Shalmaneser, din ko ni kay Sennacherib. Mga lana. Sennacherib, ano sa... Libugag bala na ni... Bon. Kay, ay, pariha naman po good na sa Kuan Bon. Ang anak na po ni Puli. Anak, bitaw? Anak, so, tali ni... Wala mong good dimension dito, no? Na, maglibog po ka. Libog na mga ika. Asan man ang Assyria ron? Karang mga Assyria ron, kanabi ng mga... Mga Aramaic language bitaw na, mga Chaldean, mga Aramean, mga Syriacs, ana kuan na sila kanang sa Turkey, sa Iraq. So dako giday kanang lugar, kanang Iran, kanang northwest north sa Iran.
ano mga anak. So dako kita ito siya nga nasod bon nga mo invade sa Jerusalem. Unsar mo gunang Jerusalem gamay ram guna siya. So mo nang mahadlok jud ka pero kung naari kas Ginoo no dili di gid ka mag-focus sa ato ang strength. Again, the inner man, di ba, sa imong kwan nga, you have to ask God to help you because God will kuan ang power sa Ginoo diay. So, Rot, naa pa ba ka, Rot? Thank you, Von, ha? What na good, Von? What na good? Moto. Moto kita. Okay, thank you, Von. Rot, thank you. Ansay mong kantahon, Rot? Come, ye thankful people, come. Okay. Eh, di naman ka mag-search ni mo. Iyon naman di ay. Kabalo na ka sa, kabalo ba ka sa imuhang bago na nickname, Rod? It's akong bago na nickname kita. Mabologer na po ka. Hala. Nasa man si Mabolo Girl? Wala pa. Okay na rin mo. Dito si Mabolo Girl, titawa na may napulak. Wala na ipulak? Hindi ako, uy. Kabaw ka, Rot. Pinaka, adi po pinaka. Pero makahinomdom yung sa una, Rot. Sa'yo sa buntag, Rot, kanang avocado, mamulak, ay, mapulak na siya. Tapos, kuha na siya, contest na siya. Pero wala yung nagsabot nga mag-contest. Pero na-automatic siya. So matulog na natulog. Then, makadungog yun may sa tingog na nahulog na avocado. So maginahinay, dili magmata. Magiaiya, Rot. Wala gyud unity, Rot, ang ang pamilya diyan. Magiaiya da yun na, Rot. Kung kinsa may makaunang makakuha, mao gyud makakauna og avocado. Maghimog avocado ice cream, ana. So kinsa gali. Sus, pag-adto na dayon dito sa allowance punuan, Rot, sus, matingala na lang kag masyak na, abin mo gabat. Napo di ay nagmata, nga lain, harun makauna. So, kung kinsay, ha? Wala, nagatawa ko. Makatawa ka kay kanang, unsa tawag gani, abin na imog, ikaw ra ang nakamatag sa'yo. Napo di pag-anan. Uy! Kinsa ko ka? Ha? Kami. Sa bata pa, mi. Mamulak og avocado sa kadlawon kay pag kasagara gyud kadlawon gyud na mahulog ang avocado dayon tapos na lami kayo ang avocado ambot nang uy sa una wala na ugat sa sulod nya dagko pag yud dayon creamy gyud siya ang avocado nindot kay to pagkatanom sa kong lulo ay wala lang namo na maintain wala namo na appreciate siya pero wala siya na wala siya na preserve na dapat ay kuan ano kadaghan man tay mga prutas ana dinha nga lugar so wa pa nay mga balay-balay so pag matagat na gali na napagali tay durian na durian na ay balimbing na ay nangka na ay mangga wow kalim kakongkos mangga dili day basta daghan to siya ay napay chikos ana karon asa naman lang wa na gyud puro na lang dingding ang magdan kita ha magchikos kung naabtan chikos mong naabtan nato sila na ron naputoy wala na ron nay atis tapos wala na sa naabtan sila lang napay ka ng anunas kailan mo anunas wala ikaw bon ikaw Jen ano nas ano nas? Dili ano nas? Ansa? Unsa na sa English ang ano nas? Sour sap? Basta naana siya ay napay guyabano. Napa siya ay kana bitong gamiton kana bitong magkilaw. Unsa kali nanay na magkilaw nga brown kanang isago sa kinilaw. Kana Jen. Unsa kali na Jen? Napagyud ayon. Grabe ay. Gani lang kay kanang unsa tawag ani wag yun na mo na preserve. Pero sa nanay, ang guyabano ang soursop. Ang guyabano. Wow ka guys, ang kanang guyabano, kanang kung naapa mo'y guyabano din ha. Sus kanang leaves ana kay kanang kung andyo na siya ay kanang
medicinal. Ang medicinal kasagara magud sa mga gihatag sa Ginoo labi na sa tropical na kuan. At igud ay tanan gud ay kay bisag pine trees din eh, kay source of vitamin C man gud. Kinahanglan gud ay gamiton naay gud sa nature gud mga dandelion naay gud na mogawas ra gud sa atong balay og kuan. Anong ano na sa isagos kinilaw pero makontrol ang acidity sa kuan. Ah, dili na siya mao, dili na siya mao, Jen. Ano na spuday na? Ah, naay an but lang ba si madugay tani ato Bible study na una ani. Ano na si sa fruit na kanang tamis gali na siya, bura siyag atis pero mas lami pa siya sa atis nga bura na siyag ice cream. Ibutang na siya sa freezer, wala na hiwa-hiwa. Pag open ni mo siya na panita na ni mo, wala na kay gyugkag nagkaog ice cream. Wala na yung process, wala na ibutang na sugar, ana. Lahi pa rito, ano na po din na ingalan, anak ka ng ibutang sa kinilaw? Botani na ta, padulong. Nahimu na tong botani ang atong Bible study, no? Uy, kamo, mga bata pa manggid mo, please learn the wisdom of the nature. Kay, paghisgot na patag pharmakia. Pharmakia is in the book of Revelation. To go deeper for that, anak, no? Kanang, burag mahimo magud siyang ang medicine na gihimo na sa pharmaceutical is gonna be dangerous na inoon sa tua. So you have to go back to the nature. Kung kabalo ka lugar, kung di na takapalit, o di na nakakuwag mga tambal, labi na, and then there will be a man-made diseases and viruses. If you know knowledge of what kills antibacterial, antifungal, antivirus, you have no problem. Ang problema, bisag naan na dahil naskilid ang dahon. Unya, kung di po kakabalo, unya, mawag po yung mong giusap, sana, poisonous na ito siya. So I really encourage you na go back farming, agriculture, kana may nga na, bitaw. Go back ay, nagkadaghan na ta, buildings are spreading na, wala na, gipamutol na, tapos ang ending kay, kanang we think uy nindot kayo no nindot ang building nindot pero if you really think about no ang ato din pagstay sa balay you are not exposed by the sun naka-trigger po dahil siya sa ato naka-affect dahil siya sa atong immune system kay the sun has the gibutang yun na sa Ginoo for us to connect the nature the sun the moon for us to have that kanapitong burag na exchange na carbon dioxide na ay oxygen ana bitaw so the more tanong mo isolate sa usa ka lugar labi na sa building sa atong balay we actually need to be exposed we need to get outside we need to go to the nature para we are para ma-boost ang atong immune system ano may nga na bitaw so that's kuan mo tong kasagara sa mga karaan ng mga tao nga labi na kung magbasa ta sa Biblia, naara sila sa tent, portable regali ilahang balay because they can travel. Ilarang pilon ang ilahang balay, pagkuman mo, biyahin na sila, wala good sila, kanang, wala sila attachment to kuan. Karon nga naana kay balay, hindi nakakabiya, traveling is kuan mo, balik ka naghihapong ka na. The more ta nagka-dugay, nagka-modern, nagka-short po na to ang life. And the more po nga daghan kay technology is nagka-empty o more na lonely na hinuon mo na pag maboring kinahanglan mo tanaw na kagsalida instead of going outside and expose yourself to the nature and kay actually the nature is praising God all the time so kuan siya the more ka na ma-amaze sa mga gihimo sa Ginoo you will be reminded how glorious and how powerful is God. Kung nagsige na lang tagtanaw sa mga salida, they're actually feeding us all these negative emotions. Nga pag humani magtanaw, brag, gusto naman po ko magwapa nga sa Manila, gusto naman po ko akong love life, parihaan ko. But those are not reality. So, ingon pa si Jen, try ko inom sour sap tea kay auntie kay daghan ako na try like banaba and gamon. O, aray na lang po ka sour sap tea. Ay, pasensya na, Rot, sige, Rot, iyon na imong kamera, Rot. Siya, dugaya po ni Monte, may pagkapatira. Kira ka. Rot, kumusta ang life?
Okay ra. Ngano na imong kasunis nga ay nagkasunis ni? Ano kasunis? Nganong nagkagisi-gisi no ana? Sorry tita. Unsa may nag-attack ni mo nga nagisi? Ambot. Natagman ni Lola, si Lola itong pangutan. Pero mag-gika na di joke na to, kay mana, mag-naman po kung karsunis na gisi-gisi nga gito yung nga ningon si Dave nga, pero mag-gi-attack sa, pero mag-gi-attack sa ko. Kung ako may uso, good, kanapitong brog-attackon ka, so brog-gikang kagubat, on sa bang? Anyways bo. Anyways ro. Murag nindot lagi ang imo ang view karon. Ay sa man kita ang view na lang ato batan ni awan ani ron. Nagsalig ba kay nagkagisi-gisi yung kasunis ba? Sige, go. Come ye thankful people, come. Raise the song of harvest home. All is safely gathered in. Ere the winter storms begin, God our maker doth provide for our wants to be supplied. Come to God's own temple, come, raise the song of harvest home. All the world is God's own field, fruit is praise to God we yield. Wheat and tares together sown are to joy or sorrow grown. First the blade and then the ear, then the full corn shall appear. Lord of harvest, grant that we wholesome grain and pure may be. For the Lord our God shall come, and shall take the harvest home. From the field shall in that day all offenses purge away. Giving angels charge at last in the fire the tares to cast, but the fruitful ears to store in the garner evermore. Even so, Lord, quickly come, bring thy final harvest home. Gather thou thy people in, free from sorrow, free from sin. They're forever purified in thy presence to abide. Come with all thine angels, come, raise the glorious harvest home. Second movie. Hezekiah rules in Judah. Hezekiah, son of Ahaz, began to rule over Judah in the third year of King Hoshea's reign in Israel. He was 25 years old when he became king, and he reigned in Jerusalem 29 years. His mother was Abijah, the daughter of Zechariah. He did what was pleasing in the Lord's son, just as his ancestor David had done. He removed the pagan shrines, smashed the sacred pillars, and cut down the Asherah poles. He broke up the bronze serpent that Moses had made, because the people of Israel had been offering sacrifices to it. The bronze serpent was called Nehushtan. Hezekiah trusted in the Lord, the God of Israel. There was no one like him among the kings of Judah, either before or after his time.
He remained faithful to the Lord in everything, and he carefully obeyed all the commands the Lord had given Moses. So the Lord was with him, and Hezekiah was successful in everything he did. He revolted against the king of Assyria and refused to pay him tribute. He also conquered the Philistines as far distant as Gaza and its territory, from their smallest outpost to the largest walled city. During the fourth year of Hezekiah's reign, which was the seventh year of King Hoshea's reign in Israel, King Shalmaneser of Assyria attacked the city of Samaria and began a siege against it. 3 years later, during the sixth year of King Ahaziah's reign and the ninth year of King Hoshea's reign in Israel, Samaria fell. At that time, the king of Assyria exiled the Israelites to Assyria and placed them in colonies in Hala, along the banks of the Habor River in Gozan, and the cities in the of the Medes. For they refused to listen to the Lord their God and obeyed him. Instead, they violated his covenant, all the laws that Moses, the Lord's servant, had commanded them to obey. Assyria invades Judah. In the 14th year of King Hezekiah's reign, King Sennacherib of Assyria came to attack the fortified towns of Judah and conquer them. King Hezekiah sent this message to the king of Assyria at Lachish: I have done wrong. I will pay whatever tribute money you demand if you will only withdraw. The king of Assyria then demanded a settlement of more than 11 tons of silver and 1 ton of gold. To gather this amount, King Hezekiah used all the silver stored in the temple of the Lord and in the palace treasury. Hezekiah even stripped the gold from the doors of the Lord's temple from the doorposts he had overlaid with gold, and he gave it to the Assyrian king. Nevertheless, the king of Assyria sent his commander-in-chief, his chief commander, and his chief of staff from Lachish with a huge army to confront with Hezekiah in Jerusalem. The Assyrians took up a position beside the aqueduct that feeds water into the upper pool, near the road leading to the field where cloth is washed. They summoned King Hezekiah, but the king sent these officials to meet with him. Eliakim, son of Hilkiah, the palace administrator, Shebna, the court secretary, and Joah, son of Asaph, the royal historian. Sennacherib threatens Jerusalem. Then the Assyrian king's chief of staff told them to give this message to Hezekiah. This is what the great king of Assyria says: What are you trusting in that makes you so confident? Do you think that mere words can substitute for military skill and strength? Who are you counting on that you have rebelled against me on Egypt? If you lean on Egypt, it will be like a reed that splinters beneath your weight and pierces your hand. Pharaoh, the king of Egypt, is completely unreliable. But perhaps you will say to me, we are trusting in the Lord our God. But isn't he the one who was insulted by Hezekiah? Didn't Hezekiah tear down his shrines and altars and make everyone in Judah and Jerusalem worship only the altar here in Jerusalem? I'll tell you what, strike bargain with my master, the king of Assyria. I will give you 2,000 horses if you can find that many men to ride on them. With your tiny army, how can you think of challenging even the weakest contingent of my master's troops, even with the help of Egypt's chariots and charioteers? What's more, do you think we have invaded your land without the Lord's direction? The Lord himself told us, attack this land and destroy it. Then Eliakim, son of Hilkiah, Shebna, and Joah said to the Syrian chief of staff, please speak to us in Aramaic, for we understand it well. Don't speak in Hebrew, for the people on the wall will hear. But Sennacherib, chief of staff, replied, do you think my master sent this message only to you and your master?
He wants all the people to hear it. For when we put the city under siege, they will suffer along with you. They will be so hungry and thirsty that they will eat their own dung and drink their own urine. Then the chief of staff stood and shouted in Hebrew to the people of the wall, "Listen to this message from the great king of Assyria. This is what the king says. Don't let Hezekiah deceive you. He will never be able to rescue you from my power. Don't let him fool you into trusting the Lord by saying, 'The Lord will surely rescue us.' This city will never fall into the hands of the Assyrian king. Don't listen to Hezekiah. These are the terms the king of Assyria is offering. Make peace with me. Open the gates and come out. Then each of you can continue eating from your own grapevine and fig tree and drinking from your own well. Then I will arrange to take you to another land like this one, a land of grain and new wine, bread and vineyards, olive groves and honey. Choose life instead of death. Don't listen to Hezekiah when he tries to mislead you by saying, 'The Lord will rescue us.' Have the gods of any other nation ever saved their people from the king of Assyria? What happened to the gods of Hamath and Arpad? And what about the gods of Sepharvaim, Hena, and Iva? Did any god rescue Samaria from my power? What god of any nation has ever been able to save its people from my power? So what makes you think that the Lord can rescue Jerusalem from me?" But the people were silent and did not utter a word, because Hezekiah had commanded them to not answer him. Then Eliakim, son of Hilkiah, the palace administrator, Shebna, the court secretary, and Joel, son of Asaph, the royal historian, went back to Hezekiah. They tore their clothes in despair, and they went in to see the king and told him what the Assyrian chief of staff had said. And that was 2 Kings chapter 18. Thank you. Thank you, Roth. Ano sa'yo mo nasabta na ni Roth? Cliffhanger kay siya. Sorry. Oh, na. Ano sa kay sunod, ani? Lagi. No. Wala na lang kung nilagi da yung answer. Sa ka-chapter ang pag after ka tong like, giingon to sa ay, sa tong gingan sa Syrian king, "Just make peace with me. Ayaw mong paminaw sa inyong king sa Hezekiah." Yeah. Napay promise. Wala sa tilagi pang ingon kaya naman si Hezekiah, "Do not answer." Na, yan, ipaghilom lang mo, ano, no? Tapos, nisunod din tong mga, kuan, tong secretary, the palace administrator, the court secretary, and Joa, son of Asaph, niya to din dito ni Hezekiah to relay the message. No. Nindot siya. Kung baliko ni Morot, basa so good. Sa'yo nang ka, nakuha pag mga gold si Hezekiah sa purtahan na lang. Oh, tapos iya pang gibayad. Gibayad pa niya dito. Tapos busy pa siya destroy sa mga temples, mga kuan, dayon nag- Hurot itong silver nga na silang temple. Oh, nahurot good niya. Pagkahuman kay, wala pag yun na kuan, invade pag yun, gusto pag yun nilag kuan, no? Unya kay si Hezekiah kay, niundang naman siya nga, "Unsa pa maimong ihatag ni mo nga nahurot naman. Gitangtang na manggali na unsa kay to'y nawong sportahan na lang atong wa na manggali gold, no?" Kita, ang Assyrian tita, like you mentioned diri, para sa itong last time nga, gi-accept nila si Lloyd for like portion of it lang. Unsa? Ang Assyria. Kay, iya man itong na-mention nga, ay, iya itong gingon nga, "Why are you so confident, anak-anak nga?" Oo. Yung isaligan nga, imo manggaling gipang destroy ang inyong mga altar, anak-anak. Nga, ang na-force magaling ang mga tao nga, muadto diri nga church sa Jerusalem. Mm-hmm. So like, ang Assyrians dita, like, para sa tong last time nga. They don't have the same God. Daghan sila God. Oh, pero gi-accept nila si God, like, portion? Oh, kanang naa sila ikuan kanang they believe gods. So when they heard about the God of Israel, they just believe, "Oh, okay, that's their God." Nga sa kanang location mo na ilahang God, ana.
Pero dili, they did not accept God personally. Ngailahang mga God. Ang sarot, ang sagit yung pangunta na? Asa na located ang Jerusalem dito, dito sa Syria? Dili, sa ang Jerusalem is sa Israel. Di ba na-split man to tungod sa nahitabang Solomon? Na north o south. So ang Jerusalem is naa siya sa south. So ang na-invade, route is ang north. Katong sa Samaria. Katubitaong mga kuan, di ba, ang general captain ni Solomon na nahimo siyang hari, tapos naghimo siyang mga pagan altar dito kay haron dili na mangadto sila sa ubos haron mo worship. Tapos yahang anak na pagkahuman patyon. So when they were speaking tita, when they were speaking Aramaic dili kanang sa Jerusalem tali sila nagkuan nag storyahanay kay nakabutang mangutira. Oo. Kay di ba ang Jerusalem is naa siya'y wall, na siya'y wall ang Jerusalem. O man ang gipili siya ni David dito kay fortified city siya nga maglisod og gubat kay naa may wall kay di ba musaka wa pa may hagdan o helicopter sa una. So kinahanglan mo agi pagyud sila og kuan. Uyak magsigig bungkag may manog na sila ka ng mga say ka ng mga modern karon na mga kuan wala man di ba so kamot ra gyud. So dili sila maka-invade. Except lang kung maghimo sila ng PC. Pero kung pag-ana na sa PC, pwede mo po, guni mo putlon o kwaon. Ano yung bitaw? So ilaharang gilibutan ang city. Na sila sa gawas. So dayon ka nang, munang mag-istrihanay sila sa wall. Tapos ang mga tao po, naminaw. Di ba nangaminaw kay daghan man. Let's speak. Dili. Nahanglan makabalo sila na o. Kay brad dili bitaw gusto sa katong mga staff ni Hezekiah nga hadlukon kay kita bitaw no makadungog ta. Dali naman ta mahadlok. Then tanawa god nang hadlok gid siya tapos nagpromise pa sila nga na dito mo kung mga mo na mo makakaon mo gani fig anang mga ano bitaw mga vine, mga wine, ano ba din. Dayon, tapos gikomanda na to ni Hezekiah. Kasi Hezekiah, wa man ni Atubang. Wa gali siya ni Atubang tong hari. Ang commander na gali, no? Tapos gimak niya nga, ha, kanana, kung saan ninyo hang military, kagamay rana niyong military. Wala oh, sa tagaan pa tamog 2,000 kumakorsin. Oh. Wala yung magkabalo. Enough inyo ang tao. Ang 2,000 horses. Oh, di ba? So, tungod ana, kanang makita ginato nga kulang na, diligid nila, dako gugay ng military sa Assyria. Tapos kanang, daghan guna siya, dako kayo na nga nasud good. Tapos kanang, kuan, kanang, sa tawag ani, so makita nato nga, kung wala gito sila nanawag sa, kung ang hari, ang leader, wag siya nanawag sa Ginoo, makuan gito siya. Dili man sa yun ma-invade yun, kuan, ang mga slavery bitaw. Dili sa yun good, kanang, ang imuhang yuta, lugar, ang imuhang, di, ang imuhang yuta, kwaon, tapos lahi magpuyo, dayon ikaw, ibutang sa laing nga nasod, a foreign land, ikaw pa'y mag-adjust, tapos, ang sabay mo trabahoon dito, ano bitaw, mabitaw, there's nothing like home. So, nindot kayo si Hezekiah kay nisalig yun siya sa Ginoo. Manang tomorrow, it would be another exciting action. Nanayo siya tabang. Oh, nanayo siya tabang si Ginoo, no? So, it's, kanin siya nga story ba is, after all sa mga badlungo na hari, of course, namagod ni gihapon si Yaikuan, tawo raman eh, pero makaingon po ka sa kadaghan na ito gibasa, di ba, ng hari, di ba, no? Ilisa naman po, tapos buluyagon gihapon. Naana po, na good king na po ang ato ang na-discuss, atong nabasahan. No? So, this reminds us na personally, ang mga kings man sa south kay like good, like rare ang bad kings sa south kay mga descendants man ni David. Ni David, oo. Tapos ang sa north kay sa like, north.
patay-patay Guam. Oh. So patay-patay gyud no mga puli-puli kinsay makapatay. Mao'y mga patay. Upuli. Manang makulbaan po ka sa hari ba na kanya ko general. So, mamili ka ka general commander. It's either loyal or mag-betray ni mo. Ano, no? So, muna si David, kung matanawa na to, ang iyahang mga general commander o sa mga kapalibot, is iyarang igagaw, iyang pagmangkon, iyahang angkol, mga parintira. Ano rang loyal po sa kingdom. Kay kung magpili dai kag mga commander nga kuan nga dili sa imuha, they also want their line to be royal. So kaingon dai ka, bantog ra mas nindot man, magingon man na sila no na lain man magnegosyo nga kanang pamilya nindot gani kay unsa taw gani kung ang magnegosyo ka nga kuan is naa gyud betray. Pero again depende ka, pwede gyud betray gihapon ang anak o ang amahan, o di ba? Bit personal lang yun, di ay personal. Unsa parot? Wala, muna to. Muna to, okay. So, ugma na ta atong padayunon ang kuan, ang ato ang chapter. So, magbasa na ta, Rot. Ay, Rot, sa di pa ta magbasa, baka ikaw naman mo pray. Uy, Rot, thank you, Rot, ha? Wala ni mo gi-on. Ay, wala ni mo gi-off. Nga naman, it's a miracle. Ay, layo man ang computer. Dili maabot. So stay there. Mo nang nindot ang background kay layo kas computer. Okay, pray na. Thank you, ha. Our Heavenly Father, Lord God, you are the King of all kings. The Lord of all lords, said God, you are our Redeemer, our Savior, our Creator. Lord God, you are our healer. Lord, thank you so much for this day, Lord God. Thank you for all the blessings that you have showered to us, Lord God. Thank you the air that we breathe, the food that we eat, the water that we drink, and the land that we step on, Lord God. Thank you, Lord God. Ngayon, hindi pa mataron, Lord God. And thank you, Kayo, sa mga shower of blessings every day. Thank you nga every day, dili minimo palintan, Lord God. Lord, forgive us, Lord God, for of our sins, as we have, as we forgive those who sinned against us. Lord, katong mga sala namong wala namo natuyo and sala namong natuyo, Lord God. Please forgive our trespasses and help us, Lord God, to not do them again, to avoid temptation, Lord God. Lord, protect us and guide us as we sleep, Lord God, and cover us, Lord God, and deliver us, Lord God. And help each and every one of us, Lord God, and especially those people who does not know you, Lord God. Help them and touch their hearts, Lord God, so that they may know how powerful and how good you are, Lord God. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Thank you, Kaayo Rot. Magbasa na dahil ko sa Salmo 23. Importante kayo na reminder nato na ang Ginoo nakabalo sa itong mga gikinahanglan o walay magkulang ka nato. Importante yun na musali ka niya o mapasalamaton kita. Ang Ginoong atong magbalantay o walay magmakulang pa ka nato. Gipapahulay ta sa lunhaw nga sibsibanan o gitutunan ta sa tinaw nga katubigan. Giligon ta niya, gitutunan ta sa dalan nga angay natong suba ayon tungod ug alang sa iyang anan bisan pa maglakaw ta sa kangitngit nga walog sa kamatayon dili kita angay mahadlok kay naguban man kanato ang Dios gipanalipdan ta niya pinaagi si ang sungkod og bunal. Gandaman tagpagkaon at tubangan sa itong mga kaaway, gidihugan taglanang atong ulo, gipaawas ang atong kuba. Ang kayo gugma magauban kanato sa tibuok natong kinabuhi,
ug magapuyo kita sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Maayong gabi sa tanan, daghan kayong salamat sa pag-join sa atong Bible study. God bless everyone. See you tomorrow. Shout out sa tanang mga nag-like sa atong video. Bye-bye. At tapos na pod ang ato ang pagtuon sa pulong sa Diyos. So ako mapasalamaton sa paggahin ninyog oras sa atong panagtapok. Nabuhong nasabang atong espiritu sa kaalam sa Diyos. Nakadawat na usab kita sa kahayag ug kamatuoran nga nagpalig-on sa ato ang pagtuo kang Hesus. So hinaot unta nga ang mga pulong nga atong gitun-an mulanog sa atong kasing-kasing nga magiyakan nato sa matag adlaw. Sa mga gabasa, gakanta, God bless you and thank you sa atong paglakaw ug pagkatulog atong dadon ang kahayag ug gugma sa Dios uban kanato nga magdanag sa mga dalan nga ato ang masugatan. Hinumdumi, wala ka mag-inusara ni ining panaw sa pagtuo ang Dios naguban kanato sa mataglakang sa dalan nato nga giyan, naghupay, naghatag ug gahom ug kalinaw. So kita-kits ta ugma, padayon ta sa pagkaon sa pulong sa Dios. Ang Dios magapanalangin kaninyo kanato, magapasidlak si ang nawong ug magahatag kanato kalinaw. Sa ngalan ni Jesus, hallelujah. Amen.